Hi guys, good morning mga pita guys. How's the daming? Tagaan lagi mo biskuit karon. Hawa bag kapisag ka. Nagsayo man ko dito sa kuan. Kani papa kay bumbahan ako si Relona kay dili pa na ako madala dinhi kay ang nebulizer lamon pa man. Pag magamit ni Relona iuli ito sa isa. Kay iuli kay gamit sa tong isa datong tigulang. Ano nang nagsayo-sayo ko pag adto dito kay alas 6 sa bomba datong isa. Pangayo sad ka, pagkape sad ka. Hawa sa lagi diha, di mo tagaan karon. Lagi na inyo bahin basta kape ko. Ha? Amonyak sa pang tanong guys. Ato niya kan sa kapa karon ipo bisa lebih. Mapas ko ni alam sa sapa guys. Yar kadi. Init kadi Init ang kuan. Init akong dagway. Mupagani nag alas 7. Pero sakit ng init. Grabe ka sakit sa init guys. Sirit-sirit na kita karon dali sa gianan kay bangay. Dili kaya nagtabo ng sagbot oh. Hawan ni sa nagyanan. Upay bukado na. Nara lagi ng balde diha sa bukado.
Tiniil ta guys kay agsirit. May mga magtiniil kay atong kabi at pagkapugong man. Agoy Ginoo. Dani ko nang nganangka na hulugan guys. Muna yung nangka. Hangad na po siya lang gahina nga hinog na daw niyo. Dana rasya. Dani ko nabagsak. Kung nagipaon akong sinilas kaya magsirit. Agoy kayo sa dalan. Dani ko naligid-ligid. Na siya nga nangka. Mura magnabali ang sanga. Ang pagkanawag mo lisod pero pagsaka sayon dra. Kasaka na siya sa lubid. Ako pa pagkaabot. Agoy. Hapit ko mahaya. Kaon, hinog, hulog siguro na itong bagyo. Nalata na siya. Wa, may nakadalag posporo. Nara ko dani guys kay nagsaka pa man si Alan. Karon ako manapok basta mo na siya saka kay hulugan sa dunya itong ulos lubi. Wa ko nakadalag sanggot kay gihulaman ni LG. Isa ra ka sanggot na nadala. Nagsaka pa siya. Palayo ko kay malaputan niya taglubi. Hangin-hangin ra ba?
Sayang yung perkata ito nga dako kayo. Natumba. Kusog itong hangin guys. Kinatumba yung perkata nga dako. Kamulo pa si Alan Saka. Ako rin manapok karon inig kuan. Kanaog na niya. Ako nakapanghaling kang pusporo. Tuwas kwarto. Anak ko nadala ang yabi. Turas sa ila mama ang yabi. Ako nakadalag pusporo. Punya ata magduulag to basta mo na si Alan og panaka. Kaya mga, mga lasikan niya kita sa lubi. Nahulugan kita. Hindi na ba siya kuan tanaw hulog. Itan niya. Rada si Alan. Rada si Alan og lighter guys. So atong kuhaon kay mahaling ta. Detsa de. Itsa, usga gyud. Ara. Taglukay katong ihaling. Kamulo pa na siya saka. Pa na siya nahuman. Kusog ang hangin guys. Pero dili siya ingon nga kuan. Ga permi. Ga unos-unos ra. Dani tamhaling. Narinig yung kurang na na. Nakahaling ta guys. Dami si Alan og lighter. Ano pa sa ipo maghaling. Haling po tani ibabaw. Agoy. Palagi din sa ibabaw kita ni Alan. Napagiti sa kabuk guys. Ano yung nakita? Agoy. May laya. May laya. Matagat na sa sahan. Ganito mahaling guys. Paruman sa hangin guys. Kanlat na siya.
Kampat na siya guys. Kaya na po ako kinilaya. Abot pa na dito sa pa guys. Maulis ako sa balay guys kay limot ko napuwas ba na ako ang kuan rice cooker kay naglungag grabag ko ako sang ulion. Wala si Alan uli. Bito na itong sinilas guys. Ay, masirit. Narading lighter oh. Kita na akong lighter na ni kato. Last nga nag-ipo may avocado. Tamak-tamakan ni siya. Siga pamansad. Tinil ako eh. Pangason. Hangak pangas guys. Okay, pangason. Okay. Hapit ko masirit. Terus jalan sa pa. Nah, atas buntut. Ito na kay patag na. Hangin na dani kay patag na. Guys, ibot ang rice cooker. Ibot dahil guys, limtan. Ako sa sako do bara. Agoy.
Amba din. Karon na taligo di, makabalik ko di. Ligo ta karon di, ligo ra lagi ta karon di. Nya na taligo di. Kay dungan ta kag ligo di. Kaya naghilaka atos tatay dito di. Julian mo guna kong kuan rice cooker kaya binakog wala ibot. Kalimot hindi ko. Ibot naman di ay. Daw nagkuha sa kong bara kaya malimtan ang bara. Tapos doy dito pa dito nag-ilis pa sa pangbalay. Siya sa akong gipakuha sa nebulizer kaya na may kuha nilang lang karon alas 10. Gipawatan ako nga mahuman tong bomba tong tiguang. Lang na sad ay bomba kaaso di ay. Grabe silang bomba da. Lupad magbomba. Paman niyag kuha. Hindi ka sa rin siya din. Tabangan niyan tatay. Sila tata to sa kuan la mama. Okay. Maluros. Nahinay na sa tarani guys kay maluros tarani ah. Pero may siguro kung magpasirit bay. Pero di mayo kay mga tusok niya atong talir. Dito na itong sinilas kay delikado na. Humana si Alang Saka dahil nagkalingaw-kalingaw na siya bunok. Kaligid tara nga itong sinilas guys. Agaga na tunog. Lingaw di si Alang magbunot guys. Sanggot ra niya. Kaya pa may bara. Bara oh. Hmm? Okay. Saday ka. Ukas-ukas ang lawasan guys. So. Sirit siya, sirit. Naog bunot so dito na punta kaduhan niya tap katulod ay magtulo ka tap niya halingan ada na niyo wala pa ni mo dahil na gipang tipok na eh. Ha? Imo ra day isa ka tapok? Ha? Bagatungol yang kuha. Basing sa pagtunia. Linghod-linghod elan. Ha? Jika? Dana ra din na di ay. At kisanggot guys. Oh, sanggot oh. Gamit ka sanggot? Ha? Hindi daw siya gamit sanggot guys.
Agoy. Nagdibdive ay. Masikang ko ba yung ulo. Kadok magkukaling na nito. Magkanlak niya. Ganyan, halingan. Oh. Di ka na manglupa ng talaw na ni halingan na ni? Wow, si Alan guys. Tamis dili. Press buko. Press buko salad. Agoy. Hindi na ka? Lahat to. Tapos ka to. Kok ko sa bagbawi. Lana og muko na bagbawi. Di siya pareha to sa isa oh. Limbahon. Tamis ka to itong tubig oh. Kani kay lahi. Kabe sa ila. Ha? Kamu sabi na ako na ang kani Kani rin. Amo na pito pa ni mo na saka. Katarap na ako tuloy sa ito. La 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 la. Patay rin. Ay buang. Buang man eh. Laya na. Di mo nilaya. Uwi. Ha? Buangon lagi nila. Buangon dah. Buangon nga labi guys. Ikaw lian deng labi. Sudah naman ako na. Tunggu na. Sa man yung sinagibutang na ni mo na nasa. Yan nasa piringan na. Napailas ni masakaon. Arapet. Wala niya gisaka ang uban guys. Ugma na pod. Sunod simana. Di niya hurot-hurutan pagsaka. Pag-ipo. Namunga ng santol lang yun. Santol, santol. Managbunot si Doydoy guys. Yan na nagisod sa sako. Ay, daghanak, hindi na naman madaog. Pangason na ba kayo? Sige, nagtuo ka.
Kubir crab. Sa may tagkos na. Unas. Unas saging. Unas saging. Unsa? Dili. Kutag unas saging guys kay may ibugkos na tong sako. Mo ba ning unas? Mo ning unas? Ha? Mo ning unas? Kilas utik sa unas na kay unas guys. Gabok man. Gibita yun. YouTube channel ko na. Kumilain! Oh, kubir crab lagi kini dia yo. Ini ba? Kani yo. Sa na. Kani lagi? Oh. Ligon pa na oh. Kana ba kana? Gabok ang unas. Ay, di na cover crab. Abi ka man cover crab. Cover crab. Putol? Kalimot na hikot di ay. Balag hikot. Ha? Kaya, munahin mo nito. Gabok di ay. Gabok siya guys. Jesus, labunin mo nang gikaduha. Sayangan mo, balik ka pa na. Nahandi ka daog. Isang kilo. Yan na si Agis pangason guys. May talag na nito eh. Ayan na sa pangyan, tawag po na ako. Dalan na eh. Dala sa likod sa lubiyo. Nandiyan masag ka nag-agi. Nara may paboran eh. Naliagi likod. Kangala ng sobra. Uy, ambak ng dragon. Pangas na po siya guys. Di ba good masod din ang motor guys. Aton isulod ang kangalan sobra guys. Wala na ihat. Wala ihat. Basa oh. Ito ka. Magtulong na imong asahon. Ibigay naman sinilas.
Daw gimana? Daw gimana? Hah? Naban? Bukan na kayo na. Balikin lang. Diyan na balik dito, Iban. Sagda lang sa nimi utang punto do. Patag. Balik ka? Biki. Persahon niyo yung kusog na. Ibilin later di, mahaling ko. Na. Hanguso na ba siya guys? Balikan na na guys ang uban. Kinapa man sa dito. Balik na si Rick Pubs. Apa? Mga 30 goro. Sarang ba? Lagi. Hangakon. Da nakabunal ni Alan sa tunga-tunga guys. Hangak na siya. Nagangakon mo siya kay tiguang na siya. Pahirap na dito ng pila kabuk na bilin. Sa 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 16, 17, 18, 19. Saka? Tinapalingan ni Alan kay masih magkampat niya, di na mababantayan. Hangin ra ba? Mana hampir? Balikan na si tatay. Biabon na dating ko na. Warang to 20. Lagi mo to? Unsa? Bainte plus na dali 20 di 40. So deka. No, sa ito ko. Ko, ito to dito. Sa patag wa ilaos. Na, kulira. Ay kulira. No nga na may bara. Ang bara. Hindi nang bara di. Saan ka na dito? Ilan? Kita na ulo na. Ito ng barako guys, nakaw na. Nalisa silang dua. Insakto na naadoy kay
Nakabila ni. Kuan na lang tulog to. Ho? Kuan. Ay, kabili. 5 tulog to. Dagto rin kay 19. 19 plus 5. 24 ah. Loya na tuhod. Loya tuhod ni kuan. Puro-puro kumain sa kalubi. Balik kasi sakit na puro-puro sa kalubi. Kurog-kurog kuno yang tuhod guys. Saka sa lobe. Kaya na kasi ang kuan bay, pil. Tuanan ni Doy Doy tanan iyang kusog. Mas kaya na sa kong pil ang kuan bay. Ang Aman man sinilas Doy. ako aja ya sa ko. Ha? Iya po na dia. Hinay do. Tunan ni Doy Doy ang kusog ni alam tanan. Sa una kaya panialan daning 200 kabuk guys, yara mag-asan pa yung patag. Karon kurog-kurog na kuno iya tuhod. Kuno kumatay. Unsa? Kapit kuno kumatay. Agoy, ayaw sad. Maluoy ka. Basig lain ay mamintana. Joke lang. Oh, kalingawan. Utlong ka ng mga kahoy ka rin ako. Asa? Amo to ni mo? May pag-aron mo lusot ang lubi. Puna mapuanan na na. Doon ba rin lumasag na yun? Oh. Sa? Paligid. Hangak. Hindi na. Puri sa ka. Okay. Natubos dahil, natubos. Oh. Tama na, puri sa ka. Naralan. Kaya siya. Pwede na ko yung saka. Kurog-kurog na rabay mo tuhod. Nawala ang mga bunga na nila. Tagat ito. Ay, tadag ko kasi tumoy di ayo. Takalami baka ayo ah. Dagan kay bunga sa tumoy di ay dagko na. Kahoy yung nga. Ha? Kahoy yung nga. Ako gidi mo ipasaka. Di siguro na mahulog. Huwag ginahulog sa tong hangin nga perte ka kusog. Balik-balikan, makadaadlaw din eh. Ang. Matagak mo na siya. Na. Dagan man di bunga sa kuno. Dadagko na kay bay. Lami na kay na siya ba? Naubos kayo. Asa? Ano na bang dayo? Katong din dapit mo nangawalaw, nangahulog siguro da. Kuhaan yan do kalahing dito. Aman. True. Wala niya sa kainan na. Uma na sana niya sunod na pa may pila ka punuan beon niya sa kai. Hangak-hangak mga bata ni Alan ah. Ang kusog ni Alan guys, nanain doy-doy nagbalhin. Kuliran sa. Isa? Gata siya. Karga na now. Ang pagpangas lagi dia. Ha? Ang. Jesus, nauna to ni mo tabubuan na na. Kuan to, layaw. Kita ni mong balay? Reklamo na siya saka na ni Mangirido. Di na ko nagkatikang iya tuhod. Wah, nandong kariton karon ni karga as kariton. Karton nga. Tutulod ba? Duha ra may kasako di ay. Kaya dili.
Mang inatras man. Cuman kaya dili. Inatras dia. Akong dala guys. Op. Pangas na guys. Gani kay gibangagan ni Duy oh. Loyang tuhod ni tatay. Basta lagi katiguang na. Nakabingbang, may anay ka nakadlaon. Ha? Nakabingbang. Sa Big Bang. Oh. Big Bang mong baga. So yan, tol, nakabingbang nanay. Kabig Bang ano siya guys. Nang bag bing bang bang. Akoy. Gamay mo balik palikon. Dua kasako siya guys. Ito kayong tiguang doy. Ikaw patukay pa ka? Kaya rani ko ano? Bradley. Kaya rani Superman. Hindi na makadaog. Ay, sus. Bayubad man guys. Balikan na siya guys. Balikan na to balikan. Dito ang nabilin. Singot-singot sa bisag ko tayo gidala. Mengkong, mengkong. Mengkong, mengkong. Balikan niya itong sobra nabilin. Naggamay. Ang mengkong, mengkong. Among mengkong, mengkong. Wala man si Mimi atong magwa. Si Mingkong Mingkong na lang. Ali Mingkong Mingkong. Ha? Sinderstan.
Ligid ko ngayon. Kuang lagi. Mura masak. Pila ba sa naka? 1 kilo. Hugot gani kayo. Kani. Lubi ba na? Kuha to ni. Kuha to ni. Ha? Kata to ba? Bugto. May kuha ni. May kuha ni. Alam tunga. Dalom. May tunga. Ligon kay na siya kay sa wifi ba na nga kuan. Wire. Nagyon sa nila daw gibisan nila kuha. Dani ra man na naputuan sa to. Nagisi. Wala dito. Wala. Putol rin nila. Sumpay na may sumpay. Isulod. Balik mo. Ilang bulot sa kuwan yun. Sa kuwan ba? Dili? Kani po dang isa guys kang luidoy po ni siya. Saan? Ang imo po to isa. Ama ni karga? Dani. Kay sar ka bihe? Dani likod ba? Nakikikot eh. Balikan na nimo ni tay. Ha? Tangki ni mo. Yata daot-daoton mo pag-ayong motor ah. Takmi balik. Gas-gas ng yung camera na gani. Dali ba tangki? Tangki na ni mo? Di ka malisod? Di nagkargahan guys kay magasgas. Ala nagasgas nam gani oh. Lisod naman kay na. Biro sako ni. Higda. Higda. Bitay man. Mungkin sa motor deh. Kenapa kenapa deh? Enggak, awak. Tara. Kay istorya pang motor wa na. Ulo begini ba? Nah. Ulo gimana? Tanawang ligid. Maglisod ba na yung tatay na na sa ulahi. Naga iyang halin. Muna iyang halin guys. Ito. Ito. Unang halinalan sa iyang lubi. Nga. Gatos kapin. Gatos kapin to ara. Hanggang dito lang video ko guys. Sa kayo magpaalam na. Bye bye. I love you all. Ang amping tanan kanunay. Guys, so God bless. So, daghang kayo salamat sa inyong tanan. Bye.